mga kaistorya, may gabi manihapon ta ninyo diha. But before that, mga kaistorya, please don't forget to subscribe, follow, like, comment, share my YouTube channel, TikTok account, and FB page, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Mga kaistorya, recently, di ba, naigipagawas nga sir o report ang NEDA, National Economic Development Authority, nga kaya ra daw ang 64 pesos nga budget kada tao sa Pilipinas para mabusog. Well, sa akong paminaw, mga kaistorya, murag, kundi lang yung ka mag-inarte, mga kaistorya, kaya ra ba ya? Kung busog-busog lang lugar ka nang, busog lang ba? Di or yung ka nga magpa-social-social, ginbitaw, mga kaistorya, kaya ra. Tanawan niya kung sudan ka ron, mga kaistorya. Kaya ra gid, mga kaistorya. Kani, bahaw naman fried rice. Tinapa, mga kaistorya, pilang tinapa ka ron, 22. Ang tinapa 22 actually ang tinapa pwede na tulog kabahin so sa katao. Tulog kabahin. Tinapa kani katulo na ni. Pwede man ang tungaan ni imong isagol sa udong. Tay pila mang udong, mga kaistorya? Pila udong 4. Unya lanin ko lumpia nga kanang amot naglibog kaning lumpiaan ni murag itom-ito man sa mga kaistorya palami ni pero ang sulod na ni nga lumpia, mga kaistorya, utan rang gigutad. So more or less kung ako ni banaon, mga kaistorya, 22 divided by 3 7 pesos ni kani 7 pesos kini ibutang na to na ani sa 10 be 7 dili ra narani sa 10 sige 10 na lang so 17 kani kay bahaw man ni 5 pesos na budget na ko ani, mga kaistorya, kay wala man nas karinderya na ko gipalit. So 7 12 10 22 tama ba? 7 12 10 22. Pero tulo man na kalumpia, mga kaistorya. So, pwede man na nimo kani pamahaw, paniudto, panihapon, pwede man na kung kani 10 ni tag 3 na lang. So, kung halimbawa isa ra kung kaunon, di 3. Kani dayon 7 10 5 15. 15 pesos ra imong kuan. Pagkaon, so sa kakaunan times 3, 45 pesos ra, mga kaistorya. So, mga istorya, pwede ra yun. Kape na yun. Pilang kape? Kape, 5. 5. 15, 20. Pwede ra, 6. Baka budget na yung pagkaon, mga kaistorya, nga 20 pesos. So, pwede ra yun na, mga kaistorya. Kana sigurong moingon nga, dili mo igo ang 64, kung dito ni mo kaunon sa karinderya. Karinderya ni mo kaunon, kana di na may igo, mga kaistorya. Kaya usa lang kahiwa daan sa karning baboy, si tinta na usang pag-igo. Pero kung dili lang ka simple lang, di ba? Initi kong tubig, please. Kape na yun. Kape, screamer. Okay na kayo, mga kaistorya. Di ba? Igo ra na. Ang tawag ani, mga kaistorya, bugsay-bugsay lang ta sa itong kinabuhi, mga kaistorya. Okay, please don't forget to subscribe, follow, like, comment, and share Mag-Istorya Ta Info Vlogs YouTube channel, FB page, and TikTok account.